Ma, asa man tay mong anak nga bayot? Gabri ko anak kabayot nga wala man. Sige mo, good. Ngayon mo to ni mong bayot, ngayon mo tumba na. Ay, pirminti na ako na siya makitaan mga magbinayot. Siguro oy, wag ako bantayan ang bayot na gikan sa pagkabata. Ay, sa una, karon nga namin yun na nabayot na. Ngayon nakaingon man ka nga bayot be. Alangan ako makeup na nga wa. Nalimtan siguro nimo gasan mo nubutang. Ah, basta asa rin siya. Ambot tugasan siya oy. Bantay lang dyan yung tawanan eh. Lala. Gwapa na yung ko, ani. Murag tala. Uy, Gimo! Hoy! Hoy! Ganihar ako naglagot si mua ba? Unsa dito ka? O, pabuang-buang dayon no? Bayot yung ka nga mawa ka ba? Say bayot! Nabari bayot nga musukulan eh. Unsa man imong suklan ka ng saging, bantog din nawala akong dress ug makeup kay ikaw din nagamit. Pero ako may pasangin lang mo ng make-up nimo. Kita ka sa kuwangan ako'y bit-bit make-up. Unsa na ito imong gitsa? Amaw jud ka ha. Oo, mandumog na po na siya. Makalagot jud kang tawala ka ba? Nganong gisuot man na nimo akong dress? Itistingan ra maguna ko ba kung bagay ba sa imo? Bagay sa ako niya, ikaw mutisting. Alangan no. Ay napaamaw-amaw gimo. Sulti na sa tinuod, bayot ka? Say bayot na pre, bayot nga ngani ka gwapo. Gwapo sa imong naong nang lipstick pa ka? Ana man jud ang mga gwapo man lipstick man ginap. Dili jud ka bayot. Dili. Sige na ko ipabuhat sa imo ha. Kung dili gani nimo tumanong, pangahon jud ti ka. Sa mo budo na? Dali. Pagod sa matadra. Sus ay nadagang pangutana. Nagod sa maga? Dali na. Kung rapiaon sana nasulot sa imong utok. Dili man kaya kabayot, dali tilaya kong bingka. Rapia makita ang dadig tao. Isa, di ka kay pangahon ti ka. Mamanga lagi dayon. Sige sige lagi. Nagutan eh, uy. Kaluod. Palud-luod ka, pangahon ti ka. Lagi mamanga man dayon. Nila ko!